sing-sing, nepasing. Ha? Nabartak manan ni Lola? Doon mo. Kaniya. Janain. Hayamaw. Janain. Awan ni Nanang, Lola. Napanijay Plaza. Anya man din naramid na ijay blasa. Masikog ramaran. Ha? Garampang na ijay nga inam. Nagngatot yarapap ko kang kuha na ijay. Ngam nagpasikog kidin ti jas kaya babae. Tirigat na awan may parang nga amam. Isu nga ampang jahinam. Anya man ti bagbagam di tang ako maun. Bakay nabartak ka man nga minay. Kat, nagreklamo ka no nabarta ka. Agdaw-daw ta kaya iti pagbarbartakuan ka. Wartak ti pagbisbisyaw. Kanuray ti kang kanam. Kwartak matlaang. Ay, siya kamin ti paggap-gapuan na. Ay, ingkakit maturugay. Ayan, sana ka makaturog. Sikat maturog. No kaya mo? Igawan da kiditi ka nagtamabisinak. Awan pulutan may itayan na ginaw. Miso mabisinak. Ay, igawan dak. No. Sa dinaw, says. Okay, o sige. Urayan dak nga road. Bye. Janain. Apay aya. Plansyaman di ba, Doktor Rumarak? Rumarak mo. Adalakad ko. Na kayo natin mang plansa. Nita, sakti mang ibabaon kang kasak mo tibaw nam. Kadangarod matpapanak. Di kay makawawa tayo. Nita, Anay ko. Apay ngagsipat kayo ngay. Di talat paglingan nyo. Timang kabil kanya. wan ta sukir ka nga bain. Pasi ka sakit yolo ti papa ibaw. Kat, da kayo ngay. Adangarod mat na imbag ngayon payo kanya kaya. Alaman? Pasig mo ta kabil timpal pala kamyo kanya. Manipod o bingak. Aging gaita. Tadan anak ko. Kabilan dak pailaang. Di ta kay manlangan. Hal, janain. Kasarsarita ka pailaang ng pampanawan na kaun. Mabit malaan. Bastos ka nga na ka. Agpada tayo lang. Da kayo titimawida. Nita, ay na. Sukir at talaga. Bakit ka, Dura? Agbaliw ka kuman. Ay, awan tirong mga baliwak. Uray na biswak, takwartak mag. Bakit? Nuawanak, agbyag kayo nga ta. Kat awam matrabahom, nonong. Ay, Di ka man kung bisita kanyak sika. Baybayaan na kiti kayat ko nga ramidan. Tapanawan ko matiag relax. Enjoyak mo ti pensyon ko Tay di sa anak pa'y nagretiraw. Rigat ko amin na riga. di mo kumamit sa winti kasta. Tatinulungan ka mo't idi ang nagtrabaho. Aglakla ko ak mo't idi agduduma. Wan, nga manomatlat mapaglaklakwam idingay. Agbabawi ka na kaya asawa iti sana profesional. Nagkamali iti inaklon idi. Sayang di profesional ang nagaram kanya kidi balasangak. Isu ko ba ti inaklon ko? Tapno dua kami ngagpinpensyon ita. Dura. Mami, makapangpanganak iti ice cream. Kwartayo man tagumata nga. Ay, awang kwartak. Ingkamangan itin na po'y tapno mabsuk ka. Mami, kayat ko ti ice Di ka cream. di makawawat. Awan kwartak ko naklangarudan. Ingkasapulan dyan, ma'am, tayo so ti pagdawatam. Mami, Panawan nak ditoy. Mariribo ka nak. Anyamot tinti kas tiyabiyag. Awanan bay na talaga day siya lalaki. Ay no, masurunak manan. sino ti kapayo, Mami? Panawan nak man ditoy kunak. Ingkay jay, garasam. Uwan, Mami. Awan bay day siya lalaki. Inalilaw nak. Kunana di nang tutuladan tinaramid ti ama ti anak ko. Inalilaw nakmat. Saan mat lagaya masyak tinobya na? Sige, kagkagwas. Lolo,
Apay ka na yung agbartag ni Lola. Ay na, bye-bye am ni Lola. Di mo ikaskaso, apo. Sigurado, Lolo. Ungit manin nga ungit no mabartag. Umuwarak sa, Lolo. Ha? Papanam nga, apo. Ijay ka ba, Lolo? Mabuti nga. Bautin nak tumanin ni Lola no mabartag. Naguyong. Jano! Umalis naman! Jano! Ha? Apay ka di, Lola. Umasinod ka kaya! Kay driver nga! Darasam! Jano! Umay ka man! Jano! Ha? Ay ayaban nak ni Mami, Lolo. Jano! Jano! Ala, mapan ka nito ayan ni Mamem. Tasyak to masidag ka ni Lola. Wen, Lolo. Kita ang manti naramid mo? Sinsinanti pa nagkupin mo itibado ang nalabaan? Jakmet nga minam mo, Mami. Sorry. Sorry nga! Talaga kit ang manal ka? Awan mo nga ubing? Mami. Ala! Ulitam ako pinanda kita. Tarimanam. Tanusaan, nakarkaro pa'y timaramanam kanyak. Nawatam? Wen, Mami. Wen. Ay, nonong. Apay na kami suot ka. Ada basol ka. Dito, kasarsarita ka, nonong. Anyat basol ko kunak. Apay akasta ka. Malatingit na naklaan. Dura, bakay. Masyanak iti apo ko ta. Tapay manan. Gapo iti kinaulpit mo kini Janin nga anak ta. Jay apo ko ta, ti agsagsagrap iti dayta. Aniya. Apay aya. Anya manan ti basol ko. Aming nga aramidam iti anak ta. Ipagpakat na may iti apo ko ta. Kanayon na bugka. Wan. Basol ko manan, nonong. Ay. Siyak manan ti sidiram. Bakit ka, Dura? Agbaliw ka kumamutin. Sika ti silaw ti pagtaengan. Sika kumangaraw ti pagtuladan ti kakaisuna nga anak ta. Ang kinadakas mo't dagiti sorsorom kenkwana. Agdal na ka man mat. No agsasaw ka, kunamlan na hushustuan ka. Kunamlan na duti kwartam no agsasaw ka. Ha? Makaliplipat ka manan. Siya ti provider iti na ito pagtangan. No siya nagapu kanyak, saan kayo amangan? Dura, Iso di ka man kondisita kanyak. Tawan may tultulong mo, nonong. pagrabangak mo't kas asawam ti mangpalagipkin ka. Ay, sardang ka. Sardangan na kabagbagan. Tamok tararamidag. Pare punsaw. Awan samot mangipaspasada ijay taksem. Ipasada ko. Ha? Sigurado ka, Nunong? Kabalampay tiyag pasada. Ay katuwin na, pare. Napigsaak pa mate. Isu nga ulit at pagpakaasikin ka. Ipamanihom langan kanyak ti bakanti ataksem. Sige ilakok kumanda jay. Nagbabawi may tay manggatang kuma. Sige, ipasadam nga ruday, Nunong. Ay, agyaman na ka, pare punsaw. Agpasada kayo, Lolo. Amangan lumabannog kayo. Saan? Kabaila kapok, kasapulan nga main. Tapno damot pangalak iti kwartak. Takababain kin ni Lulam. Awan pa'y may tultulong ko kinkwana. Amangan no agsakit man ang titumang yo, Lolo. Saan, apok? Di mo nga min ipagbaga, Tapno saan apo may isaw, apok? Ay, una niya. Apok. Bagbagaan ka manay, Wayne. Urayan niya ti makitkita. Kin mangmangeng mo kadalula kin mamem. Palabsem ko malatan, Wayne. Di mo tultuladin dagiti madingar aramiden da, Wayne. Uwin, Lolo. Apay nga tangagpada na uyong dalula kin Mami. Kanayon nga gapada. Panunutem latan na bunga laang ti panakabannog da dagijay, apok. Isuan na unget da. Saan damot nga agtrab-trabaho, Lolo? Apay ko mamabannog dangay. Ha? Kuha? Mabannog da nga agpaspasyar,
apok. Ay, unayan. Talaga dumakdak ka lang to'y apukaw. Adun dagiti mapaliiw na, kadagiti agina. Nanadura, ada ka di pangawi sa kada kayo. Ha? Siya dinaw, Helena. Basta sumurot ka kanyak. Napintas na diya nga lugar. Kasla ka nga day diya langit no. Mapadya samti mapan ijay. Ha? Awo na. Kaano nga ibalasang kaw? Katatan Pag ginanaan tayo pa titian tayo iti arak. Sa bali mati buanatan tayo tadta. Ha? Anya day chaya balasang kaw. Basta mapadya samto na na. Ngamne, agbalon ka iti ado nga kwarta No awan ti kwartam kat di mo mapadasan da jay. Iso nga masapul nga adi kwartam. Sige, sana problema na ita. Manaw ti kasapulan. Nasaya at tadakan, Dura. Wala. Dura, apeakas na tila nga masimang pait. Nay, apeakas jay ti asawak. Anyat mapaspasamak kinkwana. Kaslawan ni ti bukod na panunot. Sa bali ti aurana. Hoy, Dura, anyat ti raramidam. Ay, kayat mo no naong. Padasam ka di. Nagmayat. Naguray ka. May parit ka di adruga na ita. Amo magkayam. Ay, isardeng mo na ita. Ay, apay nga sinigawat mo. Ay, bakbakitan ka saan na makainaknakam. Hiyag mo man tayo sa nonong. Ulita ka. Awan karba nga mga tipa iti kayat kong aramitan. Tabiyag ko na ito. Kan kang runaan ti amin. Kwartak ti pagbisbisyok. Nawatam. Sige mga friends, sumrak kayo. Wala na. Dito ti balay mi. Oh. Dito ti pangitunuyan tayo iti ragragsak tayo. Lolo, nabartag kasi mangpit ni Mami. Nagaduda. Nabartag dami. Anya. Alaing kay Jayan. Panawandak di yan. Ay, ala, umay ka dyan na wapok. Rumwarta. Darasam. Wen, Lolo. Dito'y tapay lang ngagnaid, apok. Ha? Aking balay dito Lolo. Pumanaw ta ka din ijay balay? Way, napok. Ay, pasensya ka na. Nga masapol na pumanaw tapay iji balay. Abangan ta, dayto'y akwartaw. Ha? Panawan tanda Lola kin Mami? Agbakasyon tapay laeng, apok. Way, uray sumagmamanula ang alawas. Wano bulan. Anya? Ala, maturog ka na, Pao. Tarabieng, maturog kan. Weng, Wen, Lolo. Good night, Lolo. good night, Apok. No kasapulan na yadayok ti apokok ijay balay. Tapno di na masaksyan ti madingar aramiden ti inakin lula na. Aramidek, jak maanawa dagiti dua. Iso ay yadayok pailaan ti apokaw kadakwada. Lolo, saan ta ka din nga agawid ijay balay? Saan ay napok? Nga main. Kanayon mo't lang awan da lula kin mami miji balay. Sa bagay, kayat ko dito'y. Awan ti agong ungat. Way, napok. Napigsaak pa'y mait. Siyak timang paadalkin ka. Aging ga iti kuliyaw. Igaid kaw ti agpasada. Basta igaid mo kumamay ti agadal, Wayne. Wen, Lolo, promise. Umadanin ti panagturpos ni Jano iti kolehiyo Nunaw. Wayne, pare. Agyaman ak iti adwa na itulong mo pare. No saan aga po iti impautang mo kanya? Saan ko mapagadal ti apukaw? Ay na, awan terumba nga pagyamanam, Nunaw. Tapi nayatan nyo mo tinutang yaw. Saan ko magngahintay? Ay na,
Dakail tinaitulong dagiti impapautang mo kada kami, pare. Isu nga agyaman na. Kat pakiuray mo lakuman ti balance ka, pare. Ay na, bayan yun ti balance yaw, pare. Di yun bayadan. Tulong ko, dayay. Anya! Jano, anak ko. Kablaawan ka itinaragsak pa nagturpos mon. Agyaman nak, mami. Ay na, kablawan ka po. Katpakawanan na ko ma. Hawanan, nakapsuta kon. Masakit akon. Patpatkan ka unay. Apokok. Pakawanan nakmat, anak ko. Nagbali na ka na uyong kan ka. Sorry. No jak imparik na ti pamatag ti maysa nga ina. Basol ko. Mawatan ka nuapay ang kasta ka. Janinan ako. Ngamin, di mo pulos na rin na daita kanyak kainam. Iso pakawanan na kumamot. Anak ko. Nanang, Nonong lakay. Utang medyamin kan ka. Nuapay na kagraduar. Ni Jano nga pukok. Pasensya kayaon. Iti panangipanaw ko ni Janaw. Tadyak kayat may matangan na tinagalas nga aramid yaw. Pagkawanan na kuma, Nonong. sorry. Tanagbali na kasukir nga anak, tatang. Nanang, Hala, sapay ko ma. Tagtultulo ya, hindi pa nagbalbaliw yaw. Ikarik, Nonong. uray siyak, tatang. Sorry, Jano, anak ko. No jak na ito ti pagrabangak nga inam, iti panagadal mo. Utang tayo ti amin ka ni Lolong. Ala, saan pa yan nalado ti amin, nanang? Lola, mga barwanan tayo. Tapno naragsak ti panagdidin na tayo. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan. Dito itirama tayo. Biyag, di tao. Please like, share, and subscribe. Thank you.